Pero sa may gibuhat ni Adan ug ni Eva, Wala sila mosalig sa Dios. wala sila muto sa promises sa Dios nga mabuhi sila hangtod sa hangtod kung naa ang Dios sa ilang ginabuhi. Sugod pa lang diya maigsoon, gisupak na nila ang Dios. Gipili nila maigsoon nga magkinabuhi according to their own. Pinaagi sa ilang gusto. Ug tungod nga na maigsoon, Ibabag ganito nga, mao na ang sala. Mao na hinungdan nga biskay mao ba nato kanunay ang Dios tungod sa sala mga igsoon na ilayo kita. Mao na ang giyon sa mga taga-Roma maigsoon nga ang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Kumayon mo nga, si Adan ug si Eva raman to, Pastor Mac. Yes, si Adan ug si Eva magbuhat adto, pero nag-ingon ang Bible maigsoon nga ang tanan gikan kay Adan ug Eva hangtod karon sa atong panahon, kitang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Tungod niya na naay dakong problema, naay dako kaayong buslot, dakong buho nganing tunga sa atong kinasudlan, sa atong kinabuhi. Tungod nga ng buho maigsoon naay dakong kakulangon sa atong kinabuhi. Bisag unsay naa sa atong kinabuhi dili ta makontento, marabag naay kulang sa atong kinabuhi.